Ang kamahinungdanon sa paglitok sa Santos nga Rosaryo nining katapusang panahon sumala sa Book of Truth. Ang Santos nga Rosaryo espesyal nga epektibo batok kang Satanas tungod sa mga gahom nga gihatag ngadto sa mahal nga berhen nga akong inahan gikan sa Dios nga tunhay nga amahan. Ang mahal nga inahan adunay dakong gahom batok sa malimbungon. Si Satanas walay gahom batok kaniya ug siya nahibalo niini. Kung imong tugutan ang akong balaan nga inahan sa paghiya kanimo padulong sa mga grasya nga mahimo niyang ipangamuyo alang kanimo, nan dili ka matandog sa iyang impluwensya. Pagmata sa kamatuoran sa dili paulahay ang tanan. Jesus, Abril 15, 2011. Isip inahan sa kaluwasan, akong katapusang titulo gikan sa langit, tuguti ako sa pagtabang kanimo. Pagampo kanunay, alang sa panalipod, batok sa dautan. Kay siya, nagpahinabo grabe nga kasakit, kadaot o kaalaot sa imong kinabuhi. Kung dili ka mangayo, dili nimo madawat kini nga mga grasya. Salig ka nako imong inahan sa tanang panahon, kay akong tahas ang pagtabang sa akong anak sa pagluwas sa mga kalag sa tanang mga anak sa Dios. Inahan sa kaluwasan, Hulyo 23, 2012. Kung dili pa tungod sa pribadong mga pagpadayag, nga gihatag kanako sa kalibutan ang inahan sa Dios, ingon nga mensahero ni Kristo. Daghan unta ang dili gayud makabig ngadto sa kamatuoran. Hinunua, daghan unta ang nagpadayon sa paglakaw sa kangitngit, nagsalikway sa pagkanaa sa Dios, ug gilikayan ang pagampo. Ang pultahan nga kon ablihan maglamdag sa kalag. Ang akong tahas isip inahan sa Dios, giatake sa tibuok kalibutan tungod sa gahom nga gihatag kanako sa paglaglag sa daotang kaaway. Dugmokon ko ang ulo sa bitin sumala sa gitagna. Apan kadtong magpakitag debosyon kanako, pagatamayon o katawanan sa mga impostor, nga mangaha sa pagproklamar sa ilang kaugalingon nga mga eksperto sa mga pagtulunan sa simbahan. Inahan sa kaluwasan, Oktubre 27, 2014. Minahal kong mga anak, gihangyo ko kamo nga ilitok ninyo ang akong labing balaan nga rosaryo matag adlaw, gikan karon, aron mapanalipdan kini nga misyon gikan sa mga pag-atake ni Satanas. Ang tanan nga lain-lain ang pagtuo, kinahanglan nga magsugod usab sa paglitok sa akong santos nga rosaryo, kay kini magdala sa matag usa kaninyo og dakong panalipod. Ang labing balaan nga rosaryo alang sa tanan, ug natong gustong makabenepisyo sa akong panalipod. Ang gasa nga akong nadawat gikan sa Dios aron panalipdan ang mga kalag gikan sa dautan. Inahan sa kaluwasan, Pebrero 2, 2014. Ingna ang katawhan sa pagampo sa akong labing santos nga rosaryo. Bisan ang mga dili katoliko, kay kini ang pinakadako nga hinagiban batok sa impluwensya sa limbungan. Nga nagagulo sa kasakit kung kini ilitok. Ang iyang gahom maluya kung ang akong mga anak mulitok niini nga pagampo. Kung mas magampo ang akong mga anak sa santos nga rosaryo, mas daghang kalag ang maluwas. Ang pagampo kanako imong bulahan nga inahan, makapasakit sa dautan, nga mangurog ug mawad-an sa iyang gahom kung ilitok ang akong rosaryo. Kini ang hinagiban nga gihatag kanako aron ako makatabang sa pagluwas sa nangawala nga makalag, sa dili pa nako dugmukon ang ulo sa bitin sa katapusan. Ayaw pa kaminusi ang gahom sa rosaryo, kay bisag usa lang ka grupo sa mga tao nga gapahinungod sa regular nga debosyon sa akong santos nga rosaryo, makaluwas sa ilang nasod. Sultihi ang ako mga anak sa pagbantay kung motalikod sila sa pagampo. Kay kung buhaton nila kini, sila nagbiya silang kaugalingon nga bukas kaayo alang sa limbungan, aron sa paglitag kanila, pinaagi siyang madanihon, apan makuyaw nga dalan paingon sa kangitngit. Dad-a ang akong mga anak ngadto sa kahayag, pinaagi sa pagpakaylap sa debosyon sa akong labing santos nga rosaryo. Ang imong minahal nga inahan, Maria Reyna sa Kalinaw.
Wala pasukad nga ang akong rosaryo, mahimong gamhanan kaayo sama niining mga panahona. Ug makadawat ka og dagkong mga grasya kun imong ilito kini, ilabi na kun kusgon ug sa mga grupo. Inahan sa Kaluwasan, Oktubre 19, 2014. Si Satanas mawad-an sa iyang gahom kung ilito ka nga akong rosaryo. Ayaw pakaminusi ang gahom sa rosaryo, kay bisag usa lang ka grupo sa mga tao nga magpahinungod sa regular nga debosyon sa akong santos nga rosaryo, makaluwas sa ilang nasod. Gamhanan kayo kini nga maghimo sa limbungan nga walay kapuslanan. Wala siya'y mahimo kanimo o sa imong pamilya kung imo kining ilitok kada adlaw. Palihog, hangyo ang ako mga anak nga magsugod sa pag-ampo sa akong santos nga rosaryo sugod karong adlaw, aron mapanalipdan dili lamang ang ilang mga pamilya kundi lang ilang mga komunidad usab. Ang rosaryo mao ang labing gamhanan nga hinagiban batok sa mga plano sa dautan nga gub-on kung unsang iyang mahimo sa katapusan niyang mga adlaw sa yuta. Berhen Maria, Disyembre 29, 2011. Magdala og rosaryo kada adlaw. Kung magdala ka og rosaryo, magsakit ang ulo ni Satanas. Kung gamito nimo, mahugno siya. Kung makita kaniya nga nag-ampo niini, makuyapan siya. Busa, magrosaryo kita matag higayon aron siya magsigi og kuyapan. Ang akong santos nga rosaryo makahimo kung iampo pinaagi sa paglitok sa tanan nga mga misteryo sa usa ka pag-ampo, makapugong sa gubat mga anak. Maghiusa karon sa usa ka adlaw ug ilitok ang akong santos nga rosaryo aron mahunong kining nuklear nga gubat nga karon giplano. Inahan sa Kaluwasan, Pebrero 23, 2012. Ang akong tunhay nga amahan sa iyang kaluoy, kinahanglang manginlabot aron mapahunong sila. Bisan pa nga makapasakit kaniya ang pagpagawas sa mga katalagman sa kalibutan nga naa sa unahan. Mga magtotoo, ayaw kahadlok alang sa inyong kaugalingon o sa inyong mga pamilya. Gipanalipdan ikaw apan palihog pag-ampo sa santos nga rosaryo ug sa akong Dios ng kaluoy sa tanang panahon, aron sa pagtabang sa pagpagaan ug paglikay sa pipilan ini nga mga katalagman. Ang pag-ampo kang San Miguel ug ang paglitok sa labing santos nga rosaryo mao ang imong labing gamhanang hinagiban batok kang Satanas. Lakaw karon uban ang dugang pagsalig ug itugyan kanako ang imong mga problema o kabalaka tungod kay ani ako naghulat kanimo sa tanang panahon aron dadon ka ngadto sa kahayag. Itugyan kanako ang imong mga kagul-anan ug paghupayon ko ang imong palasanon. Inahan sa Kaluwasan, Hunyo 13, 2011. Barug ug panalipdi ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga pamilya gamit ang pag-ampo. Tawga ang tanan nga mga santos nga imong gitahod aron tabangan ka ingon nga mga tigpataliwala sa kong tunhay nga amahan. Pag-ampo alang sa panalipod, pinaagi sa paglitok sa labing balaang rosaryo nga gihatag kanimo uban ang mga panalangin gikan sa kuminahal nga inahan. Kini nga pag-ampo kinahanglang ilitok aron makatabang sa pagpanalipod kanimo gikan sa dutan. Sa usa ka bahin, sa laing bahin, kinahanglan kang mangayo og panalipod alang ni atong mga tawo nga imong mahimamat aron sila dili makahugaw kanimo o makatakod sa pagtuo nga imong gihuptan sa imong kasing-kasing alang kanako. Imong Jesus, Lunes, Nobyembre 15, 2010. Mga anak, hangyon ko kamo sa pagpailog. Gihangyo ko nga igahin nimo ang imong oras sa pag-ampo kutob sa imong mahimo. Gihangyo ko nga magpadayon ka sa paglitok sa labing balaan nga rosaryo alang sa pagpanalipod sa inyong mga pamilya, inyong mga nasyon ug inyong mga nasod. Ilitok ang akong rosaryo alang sa tanan nga nagmando sa Roma. Ang akong tahas isip tigpataliwala sa tanang grasya, hapit na matuman. Ug isip ang babay nga gipili nga suluban sa silaw sa adlaw. Ang akong panahon niabot na sa pagtabang sa akong anak sa katapusang plano sa kaluwasan. Inahan sa Kaluwasan, Marso 15, 2013.
Anak ko, ang paglitok sa akong santos nga rosaryo makaluwas sa mga nasod. Ang akong mga anak, kinahanglang dili gayud makalimot sa gahom sa akong santos nga rosaryo. Gamhanan kayo kini nga naghimo sa limbungan nga walay kapuslanan. Wala siya mahimo kanimo o sa imong pamilya kung imo kining ilitok kada adlaw. Ang rosaryo maong labing gamhanan nga hinagiban batok sa mga plano sa dawtan nga gub-on kung unsa ang iyang mahimo niining katapusan niyang mga adlaw sa yuta. Ayaw gayud pakaminusi ang mga bakak nga iyang gitanom sa hunahuna sa mga tao aron mahilayo ang akong mga anak sa kamatuoran. Daghan kaayo ubos sa iyang impluwensya musipa og makig-away batok sa kamatuoran sa dakong kaluoy sa akong anak. Pinaagi sa paglitok sa akong santos nga rosaryo, mapanalipdan nimo kini nga mga kalag gikan sa mga bakak. Ang ilang mga kasing-kasing mahimo ug mablihan kung imong igahin ang oras sa pag-ampo sa akong rosaryo. Pag-ampo karon alang sa akong mga anak nga maabli ang ilang mga kasing-kasing ngadto sa kamatuoran. Pag-ampo usab nga ang tanan nakong mga anak makabaton og kusog sa pagdawat sa kaluoy sa akong anak. Imong minahal nga inahan, Rayna sa mga Angeles, Disyembre 29, 2011. Alang sa mga kaparian sa Katolikong simbahan. Sa mga kaparian sa simbahang Katoliko, giawag ko kamo nga magdala sa akong labing balaan nga rosaryo ug Benedictine cross uban kaninyo sa tanang panahon. Kinahanglang maglito ka sa akong santos nga rosaryo kada adlaw ug magbantay netong anaa sa taas nga ranggo sulod sa simbahan aron makita kung kinsa ang naglitok sa santos nga rosaryo sa publiko. Kung ako gisimba ang akong santos nga rosaryo, kinahanglang ilitok sa tanan nga naa sa akong atubangan. Kung sila kinsa nag-ingon nangulo sa mga matuohon aron sa pagpangayo sa akong panabang atubangan sa trono sa Dios, dili makalitok sa akong rosaryo, naan kinahanglan nila ang inyong mga pag-ampo. Sa pagduol kanako nga mangayo sa akong tabang, nga walay paglitok sa rosaryo, walay unod, sama sa usa ka sundalo nga moadto sa gubat, nga walay bisan unsang hinagiban. Ang akong rosaryo maong labing gamhanan nga pag-ampo, ug kung ilitok matag adlaw, makaguba sa gahom sa dautan. Kadtong kansang mga kalag ngit-ngitan ni Satanas, masakitan kaayo sa paglitok ni ini nga pag-ampo. Pinaagi sa ilang mga lihok, may bala nimo kung kinsa sila o kinahanglan nimo nga pangayoon sa Dios, pinaagi sa kaluoy sa akong anak sa Jesucristo, nga tabangan sila nga madani sa kahayag sa Dios. Imong minahal nga inahan sa kaluwasan. Ang rosaryo bisan kung klaro nga Marian ang kinaiya, sa kasing-kasing usa ka pag-ampo nga nakasentro kang Kristo. Anani ini ang tanang giladmon sa mensahe sa Ebanghelyo sa kinatibuk-an nini. Pinaagi sa rosaryo si Maria nagiya kanato sa pagpamalandong sa maynugdanong mga panghitabo sa mga ebanghelyo. Pinaagi sa pagpamalandong sa 20 ka mga misteryo sa rosaryo, kita madala paduol kang Kristo, uban sa katapusang tumong sa pagsundog sa iyang hiyas. Ang pagpamalandong mahimong misteryoso sama sa mga misteryo sa rosaryo mismo. Ang santos nga rosaryo, pagmamalandong sa kinabuhi ni Kristo ug sa atong mahal nga inhan. Ang matag misteryo sa rosaryo na sentro sa mga panghitabo sa Biblia sa mga ebanghelyo. Ani ang mga pakisayran sa Biblia nga naghulagway sa matag panghitabo. Sa misteryo sa kalipay, sa misteryo sa kahayag, sa misteryo sa kasakit, o sa mga misteryo sa himaya.